Among mga Romano Katoliko, ang publiko, sultian ta mo, nahantod karon si RJ Sino wala pa ni sukol sa akong challenge. Kay lahi ang iyang gusto nga tema. Ang iyang tema nga gustong pamatud-an na ang Roman Catholic Church gitukod sa tinuod nga Kristo nga naa sa Biblia. Dili man na mao ang akong challenge. Pero sige, ay mao man gid ang imong gusto, paundayonan ti ka. Suklan ta kaana, ay dili ko talawan parehan nimo. Pero ibutang ang inyong angkon-angkon nga tinukod sa Jerusalem ngadtong 33 AD. So, sumala sa kasaysayan ng simbang Katoliko na pukod sa unang siglo, particularly sa 33 AD. Pero anong dili man nimo nagidawaton nga claim man ninyo? Kanang word nga talawan, wala na sa ako ang bokabularyo. Mabitaw nga after the pre-debate conference, naghilom ko niya kung unsa to ang dapat akong trabaho na kung gitrabaho gisend na ko sa inyo, og until na wala gihapon nahitabo nga nibalik tong dapat ninyong pirmahan. Kanang ginasulti nimo nga tawag ini nga topic nga gusto nimo nga ang imuhang kaugalingong pulong ibutang nimo sa mong baba mo'y among pamatud-an, amo ananang or atuan na nga gitawag og nasabutan og ni-approve na mo. Yan na may panultihon sa tawag ini nga naimaksim ba nga nag-ingon nga one word is enough for a wise man. Di mo siguro ka wise. Nya kanang imo nga sige bagulbol nga butangan og Jerusalem og 33 AD, maapil naman na sa stand. Maapil na, klaro ano? Ang topic nga ako ang pamatud-an that the Roman Catholic Church is the true church founded by the true Christ in the Bible. Actually, kanang word nga true Christ in the Bible, dili na amo ang pulong ha. Inyuhan ng pulong, ipabutang ninyo sa topic. O gipaundayon lang tamo, ipabutang na sa topic. O gibutang na ako sa topic. Unsa pa may problema? Pabutangan pa ng Jerusalem 33 AD, complicated na kaayo. Ipabutang na mo sila, dapat ang tema is short, pagkahuman na kanang dili siya, kanang daghan mga pulong ang ibutang. So, ako ano ng problema kung saan lang ako pag-present ng Jerusalem 33 AD, one of the ways man na ako ang iprebang ang simbahang Katoliko iyas tong Ginoong Jesucristo. Unya, unsa pa may problema ninyo? At ikaduha, approve na ang topic. Approve na og appeal ka didto sa nag-approve. Appeal ka didto. Dili tawag anang ako lang ang nag-approve anak nga topic. Appeal ka. Appeal ang imuhang tawag ining kauban mo na kanang sige ni mong alibay-alibay, dili na madala. Dili na siya makredit kung baga kay appeal ka sa ni-approve. Di ba? Appeal man ka sa ni-approve. Number 3, mo bitaw na schedule. Ang schedule May 4, Tigos City. Karon ginapakita ninyo ba nga mura og kanang watras mo? Nga ibaliktad pag ninyo nga ako'y tawag ini nga mo atras. Ayaw na. Ato na lang hulaton ang May 4. And kami ang mag-secure og permit and venue. Then ato na lang mo para mahitabo ang tawag ini nga debate. Kay karon pa lang daan, di na mo masaligan sa sabot eh. Di na mo masaligan. And ang ako alang bukod nga madayon ng debatiha. Mura man akong bukod, madayon ng debatiha and subay sa na-approve nato nga topic, na-approve nato nga proposition rules. Muna nga to ang tawag ining debatihan. Kay kung dili mo talawan, wala mo daghang istorya. Kanang siya to na-approve adtong sa pre-debate conference, mauna ang ato ang tawag ining debatihan. So kanang gingon talawan, ikamo ray talawan. Kay bisag unsa na alibay inyong tawag ining himuon, wala nagkadimao na gani na inyong mga argumento, tulo pagid mo lang tabang sa kuwa at that time. Nya pagkahuman mingon ka nga intimidated mo. Pagayabag, makita-kita na lang sa May 4. Ano na kang istorya? Magkita-kita lang sa May 4. O niya, kung kinsa tong musipot sa May 4, pag musipot ko, adi ko talawan. Pag di mo musipot, kamo ang tawag ining talawan. Kamo ang mga walay barugalan. Kamo ang dili lalaki ka istorya. Wala mo isang salita. Barugin mo nyo na, lalaki magamo. Diba? Naamagamos tinuod. Ganun madlog mga ng timaha. And at the same time, dili pwede nga kami mag-create sa tema nga amo ang paburugan. Dili. Ang inyong challenge about the foundation, so ato ang i-correct ang termino sa tawag ining debate nga subay sa pagtuon namong kakatoliko. Okay? So kanang 33 AD Jerusalem, maapira na sa debate. O niya pagkaman, depende na ninyo kung saan nyo pagpalusot ng Jerusalem o 33 AD. Depende na ninyo kung tinuod yun mong debater. Pero problema ba nagpa-debater ka lang, mo bitongan magpatawag ka og kanang imuhang mga kauligong end company
Ngano man kay di ka kabarog og ikaw ra. Kaluoy ba nimo niya ikaw pag moingon nga sa mo nga talawan, ikaw mo italawan kay di ka kabarog nga ikaw ra. Mangita pa jud kag tawag ining kauban para mo atbang skuha. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.